Hangtod pa sa sunod semana ang masinati nga pag-uwan sa Subo ug sa ubang lugar sa Visayas. Matud sa Pag-asa nga ang Intertropical Convergence Zone kung ITCZ may epekto sa Kabisayan ug nadala kini og hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan ug pagpanugdog. Ang kusog nga uwan kagahapon may resulta sa pagbaha ug grabing trapiko dinhi sa Sugbo. Matud ni Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Head Feliz Suico Jr. nga abot sa tuhod ang pagbaha ang nasinati sa pipila ka mga lugar sa Mandaue. Milungtad hangtod sa 40 ka minutos ang tubig usa kini mihubas. Ang tubig sa Mahiga Creek may overflow sab kagahapon apan mibalik na sa normal ang level sa sitwasyon ni ini karon. Ang trapiko mausab ang usa sa labing dako nga problemang nasinati sa Dakbayan. Din matag adlaw mukabat ngadto sa kapin 300,000 ka mga sakyanan ang muagi sa kadalanan. Si Suico mihangyo sa publiko nga limpyuhan kanunay ang mga kanal ug dili magpataka og labay sa basura nga mao'y usa sa mga hinungdan sa pagbaha.